Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bagong kabuntagon. Himayao na to ang buhing Diyos. Iwakli ang kagool o kabudlay. Ihatag ang mga mainitong panibaya, dinhi lang sa Panibaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Happy Sabat sa tanan. Happy Sabat, Wing. Happy Sabat, da. Te, Sabat. sa gunso nagiting nga wala si Lovely ba? Yes, wala gyud si Lovely karon kay naa siya dito nagbakasyon ug asa ba ka siya karon. Murag pabalik na siya sa iligan pero next Sabat naa na gyud siya. Well, natay bago nga guest Yes. host karon nga morning. Okay, atong i-introduce si Miss Patricia Sanes Borja. Good morning, Pat. Welcome, Pat.
Kulang. Patricia Antoinette Sanes Borja. Actually, di ko ka-pronounce sa iyang name nga isa Ikaw. eh. Ganahan kayo sida karon. Ganahan kayo siya. Okay. Pat, kumusta man ka? Unsa imong ginabuhat karon? Are you studying or graduate ka na? First year college ko sa Xavier Ateneo de Cagayan. Then karong summer, tabang lang sa business family. So Pat, curious ko Pat, unsa man tong feel una gini mo nga na-feel katong gi-invite ka ni Charm nga mo join diri sa amo. Nakulbaan ko diretso. Okay, nakulbaan man ka, Pat. Iwala ang imong kakulba. I-address ato mga viewers. Sige daw, Yes, Pat. greet your Okay, friends. Go. Pisabat sa mga viewers karong buntag o paminaw lang mo. Okay, paminaw lang mo diya ato mga Pretty ka viewers. cute. Okay, karon nga buntag, daghan kay tag good news. And usa sa mga good news, ang usa ka activity nga gihimo sa General Santos City. Okay? So Wing, imo mga kababayan dito Wing. Oh, naa sila karon, naa sila gihimo nga mga activity nila dito. So ato nin tan-awon kung unsa ang ilahang activity dito sa Gensan. Yes. Okay, Pat, go. Para sa dugang kasayuran, ato ning tan-awon. Ha. Magandang Jensan. Aniya kita karon sa City Central SDA Church Revelation Center alang sa Sandugo Kabalikat Panimbaya Bloodletting Program 2014. It's all about being human and having a heart. It's all about being human and playing a part. It's all about Ang katuyuan ining mong bloodletting mao ang usa ka pagtabang sa mga katawhan nga nanginhanan og dugo sa diha nga nagpanahon nga naa sila mga emerhensya. So muna nga gihimo kini nga katiguman o kini nga mga aktibidades aron nga sa diha nga naay mga emerhensya kini makatabang sa ato nga mga kaigsunan. power, Red Cross power, the power to be the best that we can be. We're talking night power, setting us free. Red Cross is night power, the power of humanity. Pag meron kayong blood donors card, priority ho kayo mabibigyan ng dugo. Kahit anong blood type ang kailangan nyo, magsaserve po yung Red Cross. And opening doors. It's all about dreaming for those who dream no more. It's all about Kining atong paghatag sa atong mga dugo, amo kini ang isa ka pamaagi kung asa atong matubag ang atong responsibilidad. talking night power, Red Cross power, the power to be the best that we can be. We're talking night power, setting us free. Red Cross is night power, the power of humanity. Ana ay ubay-ubay ka mga katawhan nga nagdonar sa ilang dugo, mga 26 ka mga donors nga tungod sa ilang kasing-kasing sa pagtabang nining ato nga buluhaton sa pagtabang sa uban nga mga katawhan nga nanginahanglan. The power of humanity, the Red Cross spirit in you and me, we're talking life. Tungod kay pinaagi niini, sumala pa sa gisupi sa Ginoo. If you have done this to the least of my brethren, you have done this also to me. Life power, setting us free. Red Cross is life power, the power of humanity. Paano po maging volunteer sa Red Cross? Unang-una po, kailangan po naka 4-year course po tayo. And then, as much possible po is medical field po. Malipahan kita ining ka apunon nga ang Dios nagapanalangin kanato nga nahimo ang malinaogon nga bloodletting nga nahimo dinhi sa City Central Church nga gipanguluhan kini siya sa Adventist Community Services nga mao ang pagdumala ni Mrs. Nazareth. Dugo mo, buhay ko. Flor Juliet Imperator, Hope Channel Southern Mindanao.
Congratulations Okay. to General Santos City. Ang atong mga kaigsunan dito, no? Yes. And doing Dasi kay na sila dito, Dasi Char. kay sila. Dasi kay mga Di ba tuwa. taga Jansan man ka? Dito ko nakapuyo ko dito pero dili di ko dito na tao. Ikaw, Sa Atis Pat, di ako naka- gikan sa Atis. Naka-experience ba ka, Pat, nga gikuhaan ka og dugo? Wala pa so far. Okay, mag-experience na ka dapat. Ako gusto ko makuha ang dugo. Okay. Congratulations po sa atong mga kahigalaan diya sa General Santos City, labi na sa atong Hope Channel Jansan team. Thank you kayo for doing your best para makatabang no sa atong mga kahigalaan o kaigsuonan. And karon pod nga buntag naapod tay mga group of young people, Darrell. Of course. Gikan pa ta sa camping and Oh. naatay group of young people nga ang ilang evangelism is through campings. Naghisgot man ta sa camping. Congrats na to ang atong youth summer camp. Nakabautismo ta dito og 35 ka mga hamiling kalag. Wow, praise God, Nagdala silang praise sigaw. God. Ubo sa 35 ka mga pagpangulo batan. ni Pastor Lagunday ang atong youth director. Yes. And of course, dili po nato kalimtan nga kining grupo sa mga batanon nga atong i-feature karon nga morning, part pud ni siya ato nga team nga nakabaptize sa og 35 souls. Kay naapod sila sa initaw? Yes, naapod sila dito. And So- Pat, basig wala pa ninimo sila na ilhi, atong i-feature nato sila karon. And mga kahigalaan, ato ning tan-awon. Tuig 2009, usa ka grupo sa mga batanon sa NCMC ang midawat sa imbitasyon sa pag-ibanghilyo pinaagi sa youth camp ug gipili si Master Guide Dionel Peren bilang pinakauna nga camp director. Wala nila damha nga ang mao nga camping mo ay magsugod sa ministry nga gitawag nga e-camp nga nahimo karon nga usa sa mga pinaka-epektibo nga mga pamaagi alang sa pagkabot sa mga batanon ug mikaylap ngadto sa tulo ka unyon sa Pilipinas. Ang nakahimo nga epektibo ani nga programa ang pag-focus nila sa revival and reformation ug sa dako nga katuyuan sa pag-ibanghilyo. Ang mga campers nakakat-on sa pagpalig-on ngadto sa ilang relasyon sa Ginoo pinaagi sa pinili og mahinungdanon nga mga aktibidades. Kahibulungan kaayo nga bisag asa sila maghimo sa camping, ang mga batan-on nga nakaapil kasagara adunay dako nga pagtagad ngadto sa espirituhanon nga pagtubo ug andam ngadto sa pagkuyog sa Dios. Sa pagkakaron, ang Chevron nagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo og nagakabot og linibo nga mga batan-on matag tuig. Sa milabay nga 4 ka tuig, nakahimo sila og 29 ka camping og nakaani og kapin 1,500 nga mga kalag pinaagi sa bautismo. Karong tuiga, aduna sila kapin 10 ka imbitasyon nga muhandol og camping. Atong padayon nga i-appeal sila sa atong mga pag-ampo nga malakay sila sa katalagman ug makabot nila ang kadaugan. Thank you kayo, no, Chevron. And with us right now is Miss Develu Buluhan. Hello, Develu. Hello, ma'am. Ay, Develu is a representative of Chevron. Naana sila karon sa Cebu City. Miss Devi, asa mo karon sa Cebu? Sa Barile, Cebu, ma'am. Asa mo gani dapit? Sa Barile. Barile. Okay. Live si Devi gikan sa ilaang destination sa campsite. And Devi, kumusta nga itong gipahigayon nga evangelistic camping? Sa atong sa Ginoo, nagapadayon gihapon actually karon gikan kami nag-serenade sa mga campers and then nag-ongoing ang worship by unit. Okay, so pila ka buok ang atong campers, Devi? Mga almost 150. Mga around? 150. 150, yes. Dev, ang Chevron is 5 years na and it keeps going stronger. Unsa sekreto sa grupo? I think we believe nga all the Chevron is chosen by God and we believe nga sila ang mga tao gibutang dito and then we have the theme nga we walk by faith and not by sight. So kami po nagtuo po mi kay God, volunteers man po mi. So we believe nga ang unity sa group ang Ginoo ra gyud nag-uphold ana niya and then
ang isa gid na mga kuan is gusto na mo nga ma-revive po o ma-reform ang mga batanon through Wow, God's so power. nice. Dev, is this a summer activity lang o whole year-round nga activity? This is a summer, pero usahay ka ng mga break, pwede po ni makakam in as long as there's kanang mga batanon nga wow sa tulong sa Ginoo, we will go there. Wow, praise God kayo, Devi. And unsay inyong, what do you hope for as a group? O what do you prayed for as sa inyong grupo? We pray and hope na kanang nga na bautismuhan through this e-camp will always be kanang ang ilang faith mag-burn pagyapon ang pag-abot sa Ginoo hasta pod kami nga staff di yung mi mawala diha sa ilan sa Ginoo. More strength and power sa tanang mga Chevron staff. And Devi, na ba kay mga greetings nga ihatag sa atong mga viewers or i-greet nimo karon nga morning? Akong i-greet tanan mga sponsors, mga Chevron, labi na ang Chevron nga na-attend karon sa Isulan. Napoy another camping dito sa So Isulan. duha Nagduhan ka ng gud ni. camping karon ang gihimo Isulan and Cebu City. Yes. Yes, Okay. ma'am. Okay, padayon sa imong greetings, Dev. Then, amo pong greet ang among mga parents nga bisagula ni silang tapa nakasabot ra gyapon silang support sa ministry. Okay, thank you. Mga campers po sa una. Okay. Na naminaw karon. Thank you kayo, Devi. Pila ka expected nga souls ang atong mapadala balik sa kiliran sa Ginoo karon nga morning, karon nga adlaw? Wala pa mo nakuha nga data? Wala pa gyud kay mi nakuha nga data, ma'am. Okay. Pero mga 30 ang gihatag sa Ginoo diri nga among sanyawan. Okay, thank you so much. Praise God. Thank you, Devi. Regards sa tanang mga Chevron staff. And I hope nga magpadayon ang atong kadasigon. Dasig igsoon. Dasig Okay, thank you, Praise Devi. God is good. Thank Okay, you. God is good all the time. Wow, Wow. no, nindot kaayo, no? Kung muhisgutan ang ilang grupo, grabe na sila kadasig. Kay kung asa ang mga camping, tuwagin ang mga naunga, manglagom na lang na sila dito dagan sa camping. Musupport din sila ng buhat. Lami kay paminawon, kung ang ubang batano nag-spend sa ilang time sa beaches, sa laing mga lugar, they spend their time trying to reform our youth, no? And trying to help them, bring them closer to God. Okay. Okay, so nindot po kaayo nga dasig po kay ta mo greet karon nga morning. Okay, oh. Okay, atong greetings diri mga brod and sis mag-greet na pod ko from Michelangelo Horulan Tuluza. Ako i-greet sila brother Ganuhon nga nagtan-aw pod karon og si brother Joselito Abesha, Ramonal family, sa Sarita family og sa iglesia pod sa Bunbun SDA Church og diha sa Kinugitan Church nga among gibisitahan atong niagi nga Sabat. Happy sila kaayo si Sister Jusel, Padla, Jerry, Padla, Jorel. Lingaw mi dito sa ilang church. Happy Sabbath and God bless. Okay, panimbaya po diha kang Jigger o kang GD Dumpor. Ilang unang anniversary sa ilang kasal karon. Wow, happy anniversary. Invite niya nila. O happy Sabbath diha, Jigger o GD. Okay. Malipayong adlaw, ipapahulay sa tanang taga Cagayan Central Church, especially sa Waga family, Tarok family, Basilio family, o Lucreda family. From Alden and Jenna Waga. Gusto kay nako panimbayaon ako mga kaparentihan din sa Lagungulong nga nagkatigom tungod sa among family reunion. Mga Actin family, good morning and happy Sabbath. And especially to my mother nga ga-celebrate sa iyong birthday karong adlaw. Wow, happy birthday, ma. Please, Mama, bilinig kong happy pamahaw. birthday. So, manglibre na Kita rin niya. si Ay, Juan. butang Libre na pamahaw. to. Ato mo Lagungulong, lingap nito. Well, para sa inyong mga greetings, just send in to 0920-2733-370 or 0916-557-4777 or pwede sila mo log in sa atong live streaming sa mga kahigalaan ng mga nasa abroad. Yes. Atong website, at atong link da www.hopetv.org.ph/livestreaming_main
youth.html. Please watch us and send in your text and greetings para sa inyong mga kahigalaan. So what do we expect this morning? Well, daghan. Daghantag mga Daghan bisita karon. Okay. Mga Okay. gwapo o gwapa niya Kinsa itong mga nga itong bisita. mga bisita Patricia, karon kinsa pa? itong mga bisita? Karong buntaga, nahanta sa Ito mga Younger bisita. Voices Of course. na taga Mulugan, El Salvador, Misamis Oriental. Okay, Yes. ato pong hibalon ang mga detalye para sa mga kalihukang pangkabataan na kay Natay Vacation Bible School. Ato na siya atangan, unya. Sa pagyud wing, ato atangan niya wing. Natay mga naapog gintay bisita karon ang atong maptikon nga pastor. Okay, para sa atong good morning, Oh, Pastor. sa good morning Yes. pastor. Oh, Unya na that- nato siya ila-ila. Yes. Para O daghan pa yun ang atong atangan din hilang sa Panimaya sa Kabuntagon. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. May pag-ampo kabang napakiyas, daw ay tubag, way kasulbaran, kini ito yan, sa manluluwas mong si Jesus. May tubag siya nga dili, may tubag siya nga pagulat, may tubag siyang diha-diha, imong makaplagan ug imong mabatnan. Kining tanang butang, dili mo alam sa imong kaayuhan. Ngano ba mo giyan, kasapat
sa ngalan niya. O gayaw pagduha-duha, siya buhatag o gatong mga butang, nga wala mo kinidahuma. Sa pagampo, sa pagluhod, ug sa pagtukaw, ang kaaway mo dalagan, diha sa ngalan ni Jesus. May tubang siya nga dili, may tubang siya nga pagula, may tubang siyang diha-diha, imong makablagan ug imong mabatnan. Kining tanang butang, ihimo alam sa imong kayuhan. Ngano bang mo biyang ka sa pagtuo mo? Ang Diyos nagsan o kasaligan, nga muhatag kanimo, sangpit lang sa ngalan niya. O gayaw pagduha-duha, siya muhatag ug dakong mga butang, nga wala mo kinidahuma. Ngano bang mo biyang ka sa pagtuo mo? Ang Diyos nagsan o kasaligan, nga muhatag kanimo, sangpit lang sa ngalan niya. O gayaw pagduha-duha, siya muhatag ug dakong mga butang, nga wala mo kinidahuma. You are watching Panibaya sa Kabuntagon, ug uban namo dinhi sa set sa studio ang Younger Voices Singers, and we are so blessed to have them here, right? Patricia? Okay. Yes, we thank you have- kayo sa pag-anhi karon diri sa studio. Salamat kay sa kanta nga sana gid kaayo. Lami kay paminaw ng ilang kanta, lami kay paminaw nga sa Kabuntagon sa sayo na ay muharana ka nato. Now, Kuya, ang inyong grupo, pila naman katuig na establish? Actually, ang grupo, usa pa katuig kapin. Nag-anniversary be atong Nobyembre. Bago pa gid kayo, mo siyang gitawag mo na mo Younger Voices tungod kay ang young manggod marag bata pa sa kini ang mga style sa
mga alawiton. So gitawag na mo siya og bago pa bata. Yes, kung ato po na na-witness kanina nga ang ilang style sa singing, pambata gid po. O dili lang po na tumalimon nga bata po ng mga dagkwento. Kaya hindi ato na Thank you, ilikay. thank you. Ato na ang kunon. Amen. Ma'am Virginie, wala man kani uban sila kanina. So, nga naman po, sa ano yung role sa grupo? Ila lang ko nga, advisor. Advisor. At the same time, sponsor. Okay. Ngano day, mga balungon din niya itong mga kwan. Kinalatog advice, giya? Sometimes, natural naman na nila sa atong pagka mga Kristiyano, no? Osay, di nato malikayan. Naging mga diferensya nga kumay. So, agak kapat sa pramansan gapon na. Okay, gapon siya. Okay. So, Patricia, you want to ask something? So, Okay, Kwan? kuya, unsay gahatag sa iyong inspirasyon para mukanta para sa Ginoo? Ang inspirasyon gud sa grupo sa Younger Voices. Nagsugod mo gid ang Younger Voices sa kini ang serenading. Kanabi tawag mga backsliders sa kini ang bisag unsang mapan bisan gani sa mga kanang serbisyo sa mga patay. Actually karong gabi na ami invitation mag serbisyo big patay. Adventista? Mao nay murag specialist na mo sa mga serbisyo na maulan mainit, maadlaw man og mga gabi ang Younger Voices. Oo. Andam sa kanunay tungod kay ang among commitment sa among grupo alang sa pagduso sa mensahe. Wow, muulan man o muhayag sa gabi. Muulan man o muinit, anda mo kanta ang Younger Voices. Now, I believe inyo ning gipangkanta ang mga kanta nga inyo ra pong gi-compose. Mga kanta nga inyong original compositions. Unsa may ga-inspire sa imo or sa inyo kaya nga mo compose ani ang mga kanta? Ang atong subo lang mi no, tungod kay ang ato ang composer ade wala dinhi karon mga 3 weeks ago or mga sobra na siguro. Ilaga pa igon sa kini ang nasod sa di ko malimot ba sa Saudi. Oh, sige sama siya para pa Si Brother Kiking Rocky Kiking Bagas. Ilado na siya. Sayang. Unya na subo lang mi pero sa pagkakaroon doon na tayo bagong composer sa pangalan ni Ruel Uban. Kanya naman si Brother GR, mo na siya gid ang atong original gid nga arranger gikan sa pagsugod hantod. Wow. So, di lang kay singing talent no, naputi mo sa music mo Daghan arrange silang good. talent, Right, yun. Patricia? Very impressive. Grabe ka gifted. Grabe So, ka gifted. Kuya, sa inyong grupo, I'm sure naman jud mo yung agian nga mga struggles, nga mga problema. Yun sa ninyo pag handle, yun sa ninyo siya pag overcome. Yes, hapit gid mi ang grupo man gani kapila ni hapit mabungkag tugod kay ato man nang nabawan gid sa kada grupo dunay lahi-lahi nga makinaya. Gani kami niabot mi og 11 kabuk membro sa kini nga siging group. Pero tungod sa nagkalain-lain may kinaiya, adjustment lang gyud kada usa atong ma-adjust ang atong kinaiya nga makapadayon sa ato ang ministry through singing. Okay. Ma'am Virginie, isip sa kay sponsor or advisor, unsa man to mga difficulties nga imong natabang pag-solve with them? Financial. Usay ka nang ako nag-start ang grupo gid wala gid sila kwarta. So nga mo gid prayer na gid struggle gid. So nang Granaldo me ang ton nga naka-raise may fans tapos naka-recording din. Okay. So uban sa tabang sa Ginoo daghan mga critics sa mga trials daghan pang sulay sa grupo pero at least uban sa tabang sa Dios nahimo gid nila ang ilang usa ka ang release nila sa CD na karon sa market nato. Alright, so mga kaigalaan, mga viewers, kung gusto mo palit mo avail sa ilang CD, you can contact us or mato mo sa Central Church, you can contact Awing Indino and then makapamina mo sa ilang kanta diya mismo sa inyong manibalay kada adlaw. Alright, so wala tayo igong oras. Salamat kayo Younger Voices singers for being with us and later mo kanta na po daw mo otro. Salamat kayo sa pagharana na po na mo. Salamat Thank you kayo, kayo ma'am. Thank you kayo sir. God bless you ma'am or power. Thank you. Alright, so while Muadto ang mga Younger Voices set, we'll have Patricia for her greetings. Patricia. Okay, greetings diri from Michelle Bailado of Bayanga SDA Church. Panimbaya og happy Sabbath to all Bailado family sa Spook og sa Maranatha SDA Church kay Papa Tony, Mama Abeb, and to all SDA brethren. Manimbaya ko sa tanang member sa Mulugan Church, ilabi na kang Sister Jam,
Panisan kay kabalo ko nga nagtan-aw jud siya karon. Gikan ni kang Sister JC Hermosora. Alright. Panibaya to Nida Salak and Daday Sanes. Happy Sabbath Day. Panibaya sa Lapad family kay Tironor, Kuya Eddie Lapad, kauban sa iyang mga kids, Simsim, Waway, and Kiboy. Ug panibaya pod kay Boboy Lapad. Now, Patricia, andam na ang atong mga singers. Please, let them sing. Sa baybay, dagat sa Galilea. Nagsugod siya pagpili sa napulo og duha. May duha ka magsuon, si Andres o si Pedro. Gibiyaan nila ang ilang baruto. Umari ka mo, mangisda tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diha kang Jesus lamang, kita makiguban. Kay dihimo kita mga tinunan. Sa kabataan isunod kang Jesus. Bahanding niya nagdoble, kay dili siya pobre. Apan niyang nasabtan, ipabalik niya ang kaptangan. Nilakaw og si Jesus, yang gitalikdan. Umari ka mo, mangisda tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diha kang Jesus lamang, kita makiguban. Kay dihimo kitang mga tinunan. Agalon, walay puloy anan, wala siya'y ulan na mahigdaan. Maayo pang milo diha sa kasulupan. Sila dunay kapaorarayan. Umari ka mo, mangisda tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diha kang Jesus lamang, kita makiguban. Kay gihimo kitang mga tinunan. Umari ka mo, mangisda tagtao. Sakay sa sakayan, padulong sa kaluwasan. Diha kang Jesus lamang, kita makiguban. Kay gihimo kitang mga tinunan. Kay gihimo kitang mga tinunan.
mga bisita karon nga morning, ang mga manindot og mga gwapa nga mga dalaga, Wing. Okay, so aniya karon atong mga bisita, ang mga maanyag nga mga binuhak. Atong introduce ang una si Miss Sharon K, ang atong president sa ug EY leader sa Central Church o president sa among grupo nga Music 7 ug ang Kauban nato karon nga morning po kauban si nato. Miss Jeth Paminiano. Hello. Good Hello, morning. good morning. Happy Sabbath. Okay, we're gwapa kay itong mga bisita Gwapa karon kayo. no. Minsha and Jeth, basig na amoy mga greetings sa itong mga viewers. Okay, I would like to take this opportunity to greet everyone a very happy Sabbath sa akong family, si Mama, si Catherine, Marbeth, Max, Sherry, and Celestine. I hope si Celestine, she's going to give birth anytime soon. So happy Sabbath. Okay, Jeff, go Jeff. Good morning, everyone, and happy Sabbath to all, especially to my family, Mama and Papa, Rian, Josh, Nadia, Ivy, and JR. Okay. And all our friends. Okay, Happy tanang Sabbath. mga friends si Jet og ni Sharon. ni Sharon. Maayong pagpanimbaya diha sa inyong tanan. And I heard guys nga naamoy gi-sponsoran nga usa ka activity. Vacation Bible School. What is this Vacation Bible School all about? Okay, this Vacation Bible School, this is the first time nga among group mag-organize ani nga group. Fortunately, 2 weeks ago, si Lailani Villanueva, nagduol siya sa ako, ana siya, I have money. So, coming from generous person. Okay. So, ingon niya, maghimutag Vacation Bible School. Oh, wow. Anong Vacation Bible School magiging inyo nahuna-hunaan? Na ba may certain objective or purpose? Nganong Vacation Bible School gusto niyo? Unsa may involve ani mga bata, mga tigulang or unsa man? Involved sa Vacation Bible School is mga kids. Like we have kinder and primary and junior for now. So they are like around 60 children. Ang age range is from 2 years old to 13 years old. So asa man ni ron ang area ninyo? Asa man ni dapit ang area niyo nga nag-BBS mo? Okay, nagngita man mi og area kung asa dapit mag-VBS because we have been to different places sa Cagayan doing our outreach program. Fortunately, si Awing, siya man ang vice president sa grupo and then also AY leader sa church. And then ingon niya, why not dito daw sa ilang lugar sa Gusa? Kay daghan kayo mga bata dito. So, wala namin nag-hesitate. So, dito na sa Gusa. Okay, Wing, ikaw day ang nag-conceptualize nga dapat dito gid sa Gusa. Kay daghan dito suok-suok gamay, murag daghang mga bata ba? Basta suok-suok kani daghan ginag mga bata. So, mo to Okay. nakita na mo. So nganong mga bata man gyud ang inyong gitagaan og special nga program for this summer? And why do you do it on summertime? Okay, usually we do a lot of activities year-long. We give away school kits or other Is this things. Music 7 Yeah, yung Music ministry? 7 Ministry. Ang Music 7 is, unsa man is Music 7 Wing? Si Jeff. Jet, unsa man ning Unsa man yung Music Jet 7? mo? Oh. For our audience to know, kung unsa man yung Music 7? Oh, Music 7, the name was It was given by Jedi John Flores. Flores. Dompor. Yeah. Is this music because we sing. singing group? Yeah, singing group. And then 7 because it's the favorite number of favorite number of the group. on the 7th day, you rested. On the 7th day, you worship God. On the 7th day, dagan mo ginabuhat nga as a group, as together, as a group, as friends. Yeah. Okay? And, naba mo yung mga message or pwede ninyo ma-invite ang atong viewers to come and visit sa inyong Vacation Bible School. Okay? Siya, Okay, hello everyone and happy Sabbath. We would like to invite you all, if you have time, especially those young people who don't have anything to do this summer, ang among Vacation Bible School M7, Music 7, nag-help make VBS dito sa Gusa. So we would like to invite you all, kung gusto mo mag-story o tell og story, mag-tudlog kanta to go there sa Gusa. Aha, okay, Jeff, unsa na yung ma-learn nato if we attend Vacation Bible School? It's about learning about the gospel, syempre sa Bible, pero it's all for kids, like they have coloring activities and this about the story, syempre every lesson
Okay, nindot kayo. So siya, kanang about sa sponsor, kinsa man gid ang mga main sponsor anak nga BBS? Kani nga BBS, for the past few activities nga atong gihimo, fortunately, we have so many people that nag-awas-awas ang ilang Generosity, panalangin. okay. So through sa mga friendship nato, sila ang nag-sponsor ani. So, Local friends No, or- international friends. International This one friends. friend nila ilani from other country. Okay, so ato siguro nang matuan sa, no? Yes. Atong matan-awon pa dito kung sa'yo nangahitabo sa Vacation Maka-sponsor po Bible na siya. School. Maka-sponsor po na sa mo, Charm. Pohon dire. Pohon, diri sa Panimbaya. Pohon sa Panimbaya. Anyway, kung mga kaigalaan, ang mga kabataan, yun no, atong ginasentro sa atong mga pag-educate, especially sa ilang moral values. And karon nga buntag ato pang masaksihan kung kining atong nga interview dito sa Kugon Market, nakahatag ba or nahatagan ba ni sila og pundasyon pod on Bible and moral values. Atong tan-awon ang Bible Beats. Mayong buntag, aniya kita karon sa merkado sa Kugon, atong pangutanon ang mga tao about sa Bible alang sa atong Bible Beats. Ngayon atong Ginoo nga gani akong kuoban sa akong pagpangaon din sa Last Supper katong una nga pagtuknob nga maingon siya nga iyang gilimod ang atong Ginoo nga dili pa manugaw ako ang manok. Ay si Ginoong Hesukristo ang atong gamhanan, nagpakamatay siya sa atong mga sala sa katawan, pagtubos sa katawan. Dili mong guguko kay kuan naning reliyon kay di kay ko ga Bible. Kuan lami magrosary lami siya kada inani karon si Mana Santa. Magrosary gid mi mabata akong gatudluan. Nilang Felipe, nilang John, sila mo'y mga katabang ni Jesus, sila mo'y nag-stand nga para stand gid nila nga si Jesus is the Son of God, siya gid ang Messiah. Wala gid nila gitalikdan si Jesus aside lang kay Judas. So, murag believe kay ko sa ilaha kay grabe gid nilang pagtuo kay Jesus nga sila ang Messiah. Si Jesus gilangsang sa cross tungod sa pakamatay tungod sa atong mga sala. Si John D. Bastbis akong gigarahan kay di bautisman niya si Jesus Christ. Ako na ilan sa Bible si Juan Simon kay siya mo'y nagtabang kang Kristo katong natumba bitaw si Jesus mintras ga pasan siya sa iyang cross paingon sa Mount Calvary. Ang ako ni Baon si Kuan Apostol Pedro nga gilimod niya si Jesus. Giluwas niya ang mga tao pamaagi sa iyang dugo. Mga kahigalaan, ani-ana pod kita sa atong 777 prayer ug atong makauban karon ang atong pinalangga nga pastor, Pastor Rogelio Nomos. Amahan namo nasa langit, niningtag na sa kabuntagon o Diyos. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong kaayo sa matag usa. Salamat sa mayong panglawas, sa kusog, o proteksyon nga mong nabatnan. Salamat ning higayon nga kami makahimog pagdayeg kanimo. Amang panalangin nga mong natagamtam sa matag adlaw nga pagkinabuhi. Amo kining pasalamatan o sa tanan nga mga pagpanalipod sa among kinabuhi gikan sa mga balatian ug katalagman. Manalangin ni ang among manghigala nga naa sa kahanginan. Kapatalinghog ug tan-aw sa imong programa. Napinagi sa mga pulong nimo o Dios nga maabot sa among tagsa-tagsa kasing-kasing. Mugiya kanamo sa pagbaton og suod nga relasyon diha kanimo. O relasyon na alang sa matagusa sakop sa imong panimalay. Makahimo kami pag-alagad nga malipayon, madasigon sa pagbuhat samtang gapabot sa imong pagbalik. Dawata kami amahan nga pinasaylo gikan sa among masala. O kining tanan lauman namo nga madawat sa ngalan ni Hesus manluluwas.
morning, good morning, good morning. Ano yan Good morning. nasagta karon sa atong segment? Good morning, Pastor. Okay. Okay, with us right now is the Sabbath School and Personal Ministries Director, and at the same time holding the management of Adventist Layman Services, Pastor Rogelio F. Nomos. Good morning, Pastor. Good morning. Itong mic, Pastor. Good morning. Okay, good morning. Sayo kay Kakaruni Bakod, Pastor. Salamat kayo for joining us. Lagi, las 4 pa to ba? Okay, thank you so much. Okay. You are handling the directorship of being a Sabbath School director. Unsa man ning Sabbath School, Pastor? Eskwelahan, unsa man ni siya? Yeah. Sabbath School is a department of the church wherein church religious education is being done in that department. Okay, is this a regular program inside the church? Yeah. Or kano sa man ni siya nahitabo? Tabo kini every Sabbath. Every Sabbath. Okay, ikaw wing unsa man gani ka sa church? Iway na ko dati sa Sabbath School ko, pero karon iway, bali na ko iway. Okay. Unsa man ni siya nga kind sa school, Pastor? Do we have teachers? Do we have students? Or Yeah. is this a kind of school nga naatanan diri? Yan natay teachers, nga natawag Sabbath School teachers, elected every year, approved by the Sabbath School Council and the church board. So mag-serve ni sila sa sulod sa usa ka tuig. What do we learn from here, from Sabbath School? What do we learn? We learn many things from the Sabbath School Bible study. Okay. So diri po siguro dano gi-enrich ang atong mga kaigsuunan sa ilang spiritual nga mga wisdom. Yes. Okay. Na, Pastor, I believe sa itong mga kaigsunan, sa tagsa nila kapanimalay, na sila'y nami worship kada gabi. So we study Bible lessons, okay? And then, mag-meet me every Saturday. So, Review, kana siya, review. mag-review rin ta. Review sa So, misa. kana siya nga part sa atong Sabbath School program, Pastor. Kana siya connected ba na sa Tibok Kalibutan? Yeah. Worldwide ni nga program. program. Yeah. Okay, and kinsa po himuan ng mga leksyon nato, Pastor? Ang General Conference, mo nag-aanda manini. A general conference is the entire office of the Seventh-day Adventist worldwide. Yes. Yeah. Okay. Okay, Pastor, ingon nga director sa Sabbath School Department, giunsa nimo pagbahin ang imong time kay simpre imong cover nimo diri sa Tibok Mindanao. True. Sa imong family, medyo lisod man siguro nga giunsa nimo pagbahin ang imong family sa imong nga time ana. Budgeting. Budget. Budgeting. Night time for the family, night time for the office, night time for the work to go around. Okay. Pat, have you heard aning Sabbath School Congress? O nga, mahitabo karong Okay, May 18. atong pangutanon si Pastor karon Pat kung unsa man yung Sabbath School Congress nga coming nga event. Union-wide. Sa poster nga inyong gina-post sa mga churches na dito 144,000 delegates. Unsa Wow! man ning Daghan kayo. 144,000 kayo. is this literal or unsa man ning nga Yeah, Congress? that Ngano is- kadaghan bigud mo join ani Union-wide Pastor? That is biblical. Okay. Ginan man god ko nga ilimitahan ang attendees sa Sabbath School Congress. So I have thought to take the 144,000. It is a Limited no, biblical. pero 144. Yeah. So until 144,000 only. 144,000. Dabi, mulapas, Pastor. Saan ito nabuhat ni? Is this Absolute. ang 144 ba? Is this from the very start of the Congress or Of course. until na ni siya ang counting ani is until the end of the Congress? Until then. Until the Okay, end of until That is the end. the climax there is the Saturday gatherings. Okay, ngano maghimo magyutaan nga Congress, Pastor? Yeah, we need it because we need to fellowship with others, our brothers and sisters from different countries, and we need to strengthen also our relationship with them. Okay. Now, Pastor, sa ikapila na yung sa Sabbath School Congress sa Mindanao? Or So far, napa ko sa mission sa una, nahitabo ang ginatawag nga Phil Guam Micronesia. okay. Okay, naadiri poster na to, nara. no? Ato ipakita, please. Okay, Division-wide Sabbath School Congress, Mountain View College, May 18 to 24, 2014. Come
and here. Pastor, if I am going to attend on this Congress, kaninga Congress na itong pakita karon, unsay akong ma-learn? Unsay akong makuha? Sa mo Bisan i-expect, Pastor, sa Congress? Yeah, daghang nga matunan. Kung matumbong ka sa lecture, daghang kang ma-learn dito tungod kay ang ato mga guest or resource speakers coming from our main office at General Conference. Kinsa man atong gina-expect ani? Attending ang President, Elder Ted Wilson, and the Vice President, Elder Geoffrey Buana. Kini siya sa tibuok kalibutan. Tibuok kalibutan. Okay. Oh, the President of And- the General Conference, huh? Yeah, the worldwide Sabbath School Director, none other than Dr. Jonathan Contaraf. And also our beloved President in the division, Elder Alberto Golfan. And also my boss in the division, Dr. Hermogenes Villanueva. Okay, so they will be attending. So, Pastor, na ba kay address ng audience ng mga invitations? Yeah, don't forget, brothers and sisters, to attend this division-wide Sabbath School Congress to be done at Mountain View College, May 18 to 24. And be a part of this target attendees, 144,000. So, Pastor, naaba ni siya yung registration, pila mga registration na ni, at least makabalo atong mga televiewers. Kung doon na Yeah, ayaw kalimot pagparehistro, doon ay duha ka klase nga delegado, the official and the Kuyo Gates nga ginatawag. Okay, so mag-contact lang sila sa ilang district leaders for Ang this. official, mulingkod, apan ang Kuyo Gates, magsuroy-suroy po. Magsuroy-suroy. Pastor, Madunggan mo nila na, Pastor. Union-wide ba ni siya or tibuok Mindanao o Pilipinas? This is the division-wide. Okay. Composing of 21 countries and 11 unions and missions. All right, Pastor, we will be Thank you there. so much. Nakabay i-greet, Pastor, mga itimbaya, karon nga morning. Yeah, Family. I'd like to greet my family, Mrs. Nomos, my roommate, and my Bedmate. children, and all brethren who are in the localities. Happy Sabbath to all. Okay, mga kahigalaan, aduna kitay segment diri sa Panimbaya, ang Dear Panimbaya. Ug karon nga morning ang muhatag sa atong mga bulawanong mga mensahe ug wisdom ang ato gyapong pastor nga kauban karon nga morning. So, ani na ta sa atong Dear Panimbaya. Okay, Dear Panimbaya, usa ako kaulitaw at 30. I courted a lady for 2 years already. We see each other. We bond together with her family, eat and enjoyed each other's company. But until today, I am not yet sure on the status of our relationship. I wanted to settle down next year, but find it hard because I am not yet confident if this lady would say yes to me. What will I do? Magpadayon pa ba ko ani? Or does this mean nga walay klaro ni akong kahimtang? Thank you, Ted. Okay, Pastor, sa atong istorya kang Ted. Alright. Si Ted, morag parehas may experience ba? Aha, Magka-relate ko, okay. ana. 2 years naman, Pastor? Yeah. Dili 2 years, 1 year lang to ako. Oh, 1 year. Pero the same feeling. The same feeling. Unsa may Kay within 1 year, gipakitan tanan nga thoughtfulness, imong sincerity, pero nahipulong ka nga naman murag gitugot o dili. Aha. So that time I involved God. Okay. Yeah. So I prayed for it. Tungod kay kung ato yapil ang Ginoo sa atong love affair, Okay. no, dili ta masakit tungod kay dependent kita sa Ginoo. Natural ba yun ni sa mga babae nga magpaantos og 2 years? Ikaw, Pat? Yes. Until 2 years baka Antusan nga. gid, Pat? Ano? Kapag-court? Dili sad kay basin mo wala siya. Basig mo wala. Ate Charm, from a woman's point of view, Okay, gaano from a- lugar niabot mag 2 years ng courtship? Basin siguro og nag-observe pa siya. Basin yung gi-follow ang long observation, short engagement. Mayo That's kay your point of makalahutay view. anang 2 years. Si Peter, dili ni kalahutay si Peter og 2 years ba? Ikaw yung Surrender ni makalahutay Peter. ka for 2 years nga mag-court? Murag lisod. Pero I think, personally, from a man's point of view, I think Okay, ang sender, nag-show na sa sayang kuhaan, kanang tawag ni Sa tanan-tanan. pagka-determinado. Imagine 2 years, you spend your time para ma-please ng itong babae for 2 years, long years. Maayo 2 kay long si years. Dao, And then, naka-experience siguro ni. Ikaw, Pastor, Experience. ang iyang question is, what will I do? Magpadayon pa ba ko ani or should I stop? Well, pangutanon ang Ginoo. Pangayo is siya sign kung maugyod ng babae nga para niya. Okay.
it's nice to Napagyud gyapon din ang mga counsel from signs God. kon, Pastor, Yeah. no? Do we still believe on signs? Sure, God Uh-uh. will give you a sign. Okay. Na ba sa letter thing na-mention ba sa letter kung nakapangutana siya sa babae kung unsa pa'y kulang or unsa pa Lagi yung no, dapat basi kulang siyang kinahanglanon? follow up. Wala man diri gi-mention but he is not sure Basig, if unsay kahimtang sa status nila Base relationship. pipikon pa siya, usa siya mulihok. Base man sige siya pakita sa sincerity. Pipikon sa daan sa mulihok ba? Sa imong experience, Pastor, giunsa man nimo pag kanang ingon gyud pagpadesisyon ang babae nga dapat mo Sige, decide na Pastor. ka. Is this a relationship nga for marriage or for what? Yeah, actually ko ang lalaki nangita na og pangasawa nun Yes, yun. kay magminyo na daw siya Pamilya next naman year. yun. So kinahanglan nga pangayon yun na sa Ginoo kay dili baya basta-basta nga throughout your life imong kauban ay imong minyoan, di ba? O nya dili mayo nga ang kaminyoon negative ang dangatan. Okay, so Ginoo gyud gyapon ang atong pangayuan Padulgan. sa mga guidance, no? And Yes. Ted, kung naminaw ka man karon, Ted, from a woman's point of view, siguro nagulat na po na si girl, nga imo siya ignon nga, hello, usa naman itong sitwasyon. Will you be my girlfriend? If you prayed for God and if you asked for God's blessings na, then directly ask her kung unsa gyud ang inyong status sa inyong relationship. Kaya ang mga babae pud karon na kanang magbantay po na sila sa mga lalaki. Kay basin duhar mo gud padulungan sa babae, safety og sipyat. Alright. Ano na siya nang. Alright, Ted. Magbantay ng mga babae di napataka. Okay, Ted, I hope we answered your question and I hope you can find the answer that you're looking for. But for the meantime, we're running out of time. Wala tayong oras. Karon atong pakantahon atong Younger Voices singers. Yes, younger voices. Noong Diyos ang kinabuhi ko, ihalat ko kini kanimo. Bisan karon adunay pagsulay, hinumduman mo lang ang saad mo. Ginoong Diyos ang kinabuhi ko, ihalat ko kini kanimo. Bisan karon adunay pagsulay, hinumduman mo lang ang saad mo. Nga dili mo ako biyaan o pasagdan, ang saad mo walay katapusan. Nga minsan kang mubalik aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit na matahon. Sa panahon adunay kagulanan, hinumduman mo lang ang saad mo. Nga dili mo ako biyaan o pasagdan, ang saad mo walay katapusan. Nga minsan kang mubalik aron ako imong kuhaon o papuyon sa langit nga matahon. Nga dili mo ako biyaan o pasagdan, ang saad
langit na matahon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Okay. Okay, nindot yung kayong harana. Nindot kayo sida o sida nag lisod sida o ginhawa na po diya sa kilid basta haranas kabuntago na gani. Perminti ginamurag iman niya nito. Birthday siguro na ito kada Sabado. Haranahon man ta, Permi. Okay. Panibaya ko sa mga taga-barangay Konsolasyon, especially sa akong nana o papa, o sa Madronio o Ilaban family. Thanks and God bless from Sir 926-413. Panimbaya diha kang Mr. and Mrs. Jerry Homok ug sa iyang duha ka mga bata. Labi na kang Johannes, nakadaog ni siya preaching dito sa camping. So, happy Sabat dia, Johannes. Okay, da. Nakayong mga greetings, da. Of course, panimbaya ilang Mama Eding Fugosan family, panimbaya po Dela Dexter, Pahilangco family, ug sa tanang mga membro sa Maranatha Church. Panimbaya po sa tanang mga batanon. Ilabi na sa mga singing group ug Maranatha Church of Zone 10, Upper Carmen from Lida family. Panibaya nga to kang Sister Judith Dimiren and family kang Sister Flor Montecalvo Sisters. Announcement, ugma na magsugod ang Vacation Bible School sa Quiet Hour Church. Invited ang tanang mga bata nag-edad 4 years old pataas. God bless us all. Panimbaya sa Kabuntagon diya sa Bagong Taas kay Mr. and Mrs. Besana. Panimbaya sa mga taga Carmen Church, especially sa Tagarda family. Panimbaya sa mga staff o mga workers sa Nonuri International School. Panimbaya sa Umongos family, especially to Shai and Ching Ching. Okay, panimbaya po ko diha sa camping site, diha sa uy, murag na ulahi galing ng greetings. Ako magigsunan di sa Gold Miner. Paki-inform lang dayon ko nga ang Golden Association sa Zone 3 adunay pagkahimuon nga fellowship. Karong adlaw, April 19 sa Nanori Church. See you there from Wilson Arangcon. Okay, panimbaya diha kang Mr. and Mrs. Rubin Flores. Good morning and happy Sabat diha. Panibaya, there is sa NHA Kauswagan ng Happy Sabbath sa Padoles family, Balzarsa family, Bilyamil family, Muninyo family, ug Oka family, Kita Kids sa Central Church. Greetings from Joshua Jeffrey Dakipel. Panibaya kay Jane Yamyamin and family, ug sa Deli Nakwa family, Gikani kay Crystalline Eduave. Happy Sabbath! Panimbaya sa Kabuntagon diya kay Judy Salvador and family, Mr. and Mrs. Antonio Labo family, Mr. and Mrs. Rowena Opena and family, Pagubo family, Mr. and Mrs. Crisanto, Pabulolo, and sponsors, Madam Virginie Enerio. Okay, wing na gyud tay mga sponsors nung atog yung permi pasalamatan. Yes. On the previous Sabbath nata si Engineer Joey Salagantin, Thank you. naghatag siya sa atong para breakfast and Paso Porfirio Lagunday Jr. Og napod si Engineer Zenith Pama og si Basilio. Okay. Thank you for your generosity. Bahuyo. Karon Mr. and Mrs. Basilio karon. Okay. Naghatag sila karon. Oh. Napato isa. Si Doktora Baring, Mr. and Mrs. Doktora Baring ug si Sir Baring. Okay, Sir daghan Baring, kaayong Mrs. Baring, salamat kayo sa inyong support. Thank you kaayo, sir and ma'am, God for bless your you. generosity sa inyong paghatag sa a part of your blessings sa Panimbaya sa Kabuntagon and to Hope Channel. Napag yung mga Panimbaya diri, Panimbaya to Mabayo family and happy Sabbath. And happy birthday to Giovanni Mabayo. God bless. Happy birthday, Giovanni. Sure. Panimbaya diha kang Mr. and Mrs. Basilio, kauban niyang mga anak ug apo, Mr. and Mrs. Uba, Mr. and Mrs. Montibon. Andam na sila sa ilang balon karon nga magpatlak sila sa Central Church. Happy Sabbath. Libre ko niya paniudto dito, ila kong pakaunon dito, Charm. Panibaya sa tanang nagtanaw sa Panibaya sa Kabuntagon, Panibaya mi sa Quiet Art Youth. Sila ni Mikay, Pearl, Janelle, Nico, Justin, Roy, Carlo, guban pangawatanon from Shai Shai and Ching Ching. Happy Sabbath! Greet lang ko sa kayanong family, Auntie Bibi, kila Elias, Lalang, Eliza, especially kay Jonathan. To all Villanueva and Claveria SD members, Happy Sabbath kaninyong tanan. Panimbaya kay Ma'am Monica Fernandez,
Captain Lito Chavez, Magpulong Family, ug tanang members sa Mulugan Church. Okay, panimbaya diha kang Jigger o kang JD. Anniversary nila ron. Pirmi ginako ni Grit. Kinikaon Happy anniversary. Gi-invite mi ani nga magkaon unya gabi. Og hopefully sila tong sponsor next time. Sponsor mo, Jig, kay anniversary man ninyo. So, daghang kayong salamat. Last nga pahabol, panimaya sa kaigsunan nga nag-attend karon sa Golden Friendship Fellowship sa Tinaw SDA Church, Agusan, Cagayan de Oro City. Come and join us. Happy Sabbath from Cheryl Reds of Puerto. Mga panimaya sa mga kaigsunan sa Kamamanan Church, si Brother Joshua de la Serna, Brother Jesus, o Cuenga family. Huwag napag yung mga panimaya Daghan pa. Hi Kuya, good morning. Happy Sabbath. Pag-greet lang ko sa Cagadas family and Ucab family. Panibaya ko sa akong mga barkada nga nagtanaw karon. Castillo family, silang Hazel May, Kathleen, hopefully maminaw si Hanidel Tagarda, Libago, salamat. Morning greetings and happy Sabbath to Maricho Pamisa, April Rose and Palabreca family. Okay, good morning to all. Diha sa mga Carmona nga mga bibs. Nila Gigi Lumindas, GC Pahala, si Milani Carmona Condesa. babes, good. Mimi, Malo, Vicky, Manilin, Junalin, Russell, Monica, happy Sabbath diha kaninyo. Babes ni sila kay mga Carmona, Cinnamon, babes ni sila. So, happy Sabbath diha Happy Sabbath ninyo. diha kang Mr. and Mrs. Carmona, no? Thank you kaayo for watching us. And happy Sabbath panimbayan sa Kabuntagon. Greet ko sa mga staff, sa mga SDA members nga walay puwas sa papaminaw ani nga program. Also sa Arsiaga family, akong mama ug papa, thank you kaayo sa iyo na minaw sa panimbaya sa Okay, Kabuntagon. manibaya ko sa Younger Voices Singers. You just made our day. Wow, yes, that's true. Happy Sabbath sa inyo. Manibaya ko sa akong pamilya diri sa Upper Carmen, kay Mama Miriam, kay Carl, o kay Angel, labi na kay Abby. Get well soon sa iyong mami o daddy from Merlin. Now, Patricia, greetings. Go, Patricia. Good morning dira sa akong family, daddy, mama, sa akong mga manghod, lolo, and hi to all my relatives from Baguio City and from Kapatagan, Lanao. Ako po ding i-greet, dili yun ako ni kalimtan. Si Pastor Samuel Sanes, ang lolo ni Pat. Kaya Yes. sige ko niyang ignore, ganun din ako siya i-greet. Happy Sabbath, Pastor. Pastor Hitler, happy Sabbath. O kang Pastor Samuel Galarpe. Galarpe, okay, nagkuha na ni siya, Yes, sige nagmahay ko na sila. nag-ignore. Makita dito. Makita ni mo, oy, pasensya na gid mo tanan nga dili mo panimbaya diri. Ay lang gid mi mahay-mahaya kay daghan pa kay tag Sabado mo abot. Yes. Ay lang This is watay just the mahayay. 5th Sabbath nga naatay panimbaya sa Kabuntagon. That's Ug mga true. ilandaan may gamay dispensa. Kung usahay, medyo naay mga flows. Yes, and Okay. Patricia, thank you for coming over. Thank you so much Yes. Thank you for being here. invite sa kuha diri. Okay, I Salamat hope that kayo. sildanan pa lang ni Pat. Yes. Ano pa day sunod? So Daghang panibayan smiles. ako ang grupo sa Music 7 katong last Sharon og ni Jet ganina. Pirmi ni sila ga-import gini sila pag prepare sa snack para sa BBS. So sa ato pong mga bisita nga mga boys ganina nga nagkanta, mga gwapo kay ni sila ug mga gwapa ang ilang kuyog. Well, So okay, so Wala na tayo igong oras. Wala na Siya tayo igong kayo. oras. Daghan by okay, greetings. wala na tayong igong oras pero ayaw gyud mo kalimot sa pag-send in sa inyong mga Greetings. Sa inyong mga greetings. O ilabi na kung na may mga suliran nga angay lamang nga tagan og pagtagad. Yes. Ipadala lamang ka na siya sa Panimbaya sa Kabuntagon Facebook account or sa atong mga cellphones nga na-flash atong mga screens. Pwede ninyo siya i-text or pwede i-call or pwede po niyo i-email or i-send sa atong FB account. Okay. So panimbaya diha kan Toto daw na nag-miss call siya ron, magmahay na pud ni mingon nga wala siya gigreet. So, Okay. happy Sabbath diha kauban sa imuhang bag-ong bibi nila, bagong bibi nila. Congratulations. Wow. Congrats to. Congrats. Tarong na Okay. amahan na jud ka, mag-good boy na ka diha. Ayaw na Good gid sige boy lang, glag-lag. Kirby. Okay, Awat sige. na mga wing. Sige, Wingo. Okay. Okay. So wala na tayo mga kaigsunan. Kamo mga televiewers, ayaw gid mo pagmahay nga dili namo tanan mabasa ang inyong mga greetings kay daghan patang Sabado moabot. So ayaw kalimot kaninyong tanan nga ang liso sa usa ka matamis nga pahiyom. Inubanan sa putli nga guma sa pakigdait. Pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Ayaw kalimot sa susamang takna og higayon, alas 6 ngadto hantod sa alas 7:30. Ang takna sa Kabuntagon dinhi lamang sa Panimaya sa Kabuntagon.